fam, Super Migo ba is in the house again. And for today's istorya, mag-istorya ta gabay na ning istorya nga unsay basihan kung ma-in love ka sa katawo, itsura ba or kinaiya. So karon super fam, na ko kauban diri ako dito dayon. Rex, si Rex ang ngalan. So Rex, unsa may mang unsay basihan kung ma-in love ka sa kabay, itsura or kinaiya? Wala ko gabal sa itsura. God, Dili sa kinaya. so saan man yung pagkuan nga? Saan yung pagkapano sa kinaiya nga? But ana siya. So wala pa naman na siya. So ano mo sana sa obserbaran kung usang yung mga kilos at gawa. In short, imo pa na siyang suodon, imo sa kamigahon. Mo sa namigaho, may pwede mo na i-kuha, i-comfort na. Kaya nga, iyo pa rin mo sa ikon. I love ka niya. So, anak ko din na siya. So, super fun. Minana, depende lang gina nato sa choices nato. Pero kung magbase good ka sa itsura, awa mag-share ka siguruhan. Kay kung ang itsura lang, no, kay daghan man kung makuan sa itsura, kay natod pa sa istorya, or in the sa Bible man tumabasa, looks can be deceiving man God. So, kung magbase lang yung ka sa itsura, wag yung kay maayong panana. Although na may mga nindot og itsura nga maayo pug batasan, but mostly lang gyud, no, mostly sa mga maayo itsura medyo may mga abuso po silang itsura, di ba Rex, no? Yes, may ragi po may mga dili itsuraan kayo, kami mga dili itsuraan, pero kabalo lang po may mga reglos lawas, di ba? Kung sa lang siya nakakitsura ya giatuloy ra ka, di ba? So ana na siya super fan, mo na siya nga kuan nang ato alang kung asa po ka komportable sa tao nga imong gustong makauban sa forever nimo, depende po na nimo. Okay, but for me lang, no, di man po nato ma-judge ang tao sa itsura, but ang imo lang as panana, ang imo ra nga sugod sa nimo daan. So kung mabasted ka, katong-tawhan na daghan na po itong amiga. So sa kadaghan ng amiga ato, usa na ka nya kung magsige kayo na daghan na kag-amiga, wala na kayo mauyab. So depende ra na nimo, depende sa choice na kay it's imam ng life. But nindot jud kun imo siya nga kanang nindot jud kun imo ha siya nga kanabang sa Bisaya pa siya sa sa English, Bisaya pa English ba, Tagalog mo dada kanang maging mapanuri ka ba kanang maniid pud ka sa iyang kinaiya or else na pasig taguan. Kay kun maminyo na diyan naman makita ang mga go mayong batasan kay matapapod sa uban. Sa istorya dito nga isa po kung yung balang antirod KS kinaiyas tawo kung maminyo na mo. So kung an anak po nga panghuna-huna mindset, di puro lang minyo ana po nimo tanang bayad di. Pero depende lang na sa ibang choices. Kung gusto nimo mayo gitsura nya batig batasan nimo anak kay wala milabot nimo anak, imo man choice, di ba? Di ba Rex? Yes, that's life is a matter of choice. Imo hanang choices, imo hanang life, you can control it. But if magkinaon sa na mo, ay harap mo pahilabot sa lahi, no? So una na lang super fam, ako rin pong i-introduce na yung si Rex na po siya Facebook, ganahan mo makik-friend niya. Just follow, just add friend lang sa iyang Facebook account, which is pangalan ni mo? Rex Diala. Okay po siya, friendly lang po na siya. And single guro na siya or taken? Single kay gastade pa man siya, but sooner or later na po siya girl lalo. Kay bang ganang tao, di ba? So medyo super fam kay karon wala pa ko ilaag kayo kay medyo ang atong panahon diri sige manggaulan niya ang atong agud tawong atong agud tawon nga service 2 wells lagud tawo no pamatay 4 wells kay sa sudra na 4 wells. Mangarap lang naman ta, lubos-lubosin lang natin, di ba? So mura to super fam mga mong gamayng entry content na ining kaadlaw na kay kadlaw man jud akong vlog. So full support lang and salamat sa nagpo-suporta sa akong super fam og thank you and God bless. Si Rex, bye-bye. Bye.